Ezekiel 40. Sa ikanapulo nga adlaw sa unang bulan sa ika-25 nga tuig sa among pagkabihag, nga maoy ika-14 nga tuig, sukad mailog ang Jerusalem. Gigamhan ako sa Ginoo. Diha sa usa ka pananawon, gidala niya ako ngadto sa Israel. Didto gibutang ako niya ibabaw sa usa ka habog kaayong bukid ug atbang kanako. Nakita ko ang hulagway sa usa ka syudad. Unya didtoy usa ka tawo nga masanag sama sa bronse. Nagbitbit siya usa ka pisi ug usa ka sukdanan nga lipak ug nagbarog siya diha sa pultahan. O giingnan ako niya, tawo, tan-aw ug pamati pag-ayo kay isaysay ko kanimo ang hinungdan sa pagdala ko kanimo dinhi. Unya isulti sa tibok Israel ang tanan nga imong makita. Nakita ko ang usa ka paril libot sa templo. Gigamit sa tawo ang lipak nga igsusukod nga may gitas-on nga 3 ka metros aron sa pagsukod sa gibag-on sa paril. Ang gihabugon sa paril mga 3 ka metros ingon man ang gibag-on niini. Unya mipaingon siya sa ganghaan dapit sa silakan. Misaka siya sa mga ang-ang o gisukod niya ang agianan o kini may gihabugon nga 3 ka metros. Ang matag usa sa 3 ka lawak sa isig ka kilid, may sukod nga 3 ka metros ang matag kilid. Ang gilayon sa matag lawak may mga 2 ug 2 ka metros. Ang lawak agianan may sukod nga 3 ka metros gikan sa ganghaan ngadto sa sulod. Unya ang lawak agianan sa ganghaan didto sa tumoy. Gisukod niya og kini may 4 ka metros ang gitas-on. Ang mga bungbong niini mga 1 ka metros ang gibag-on. May 3 ka lawak sa isig ka kilid sa ganghaan nga dapit sa silakan o kini managsama gidak-on. Ang mga bungbong sa isig ka kilid managsama usab o gibag-on. Unya gisukod sa tawo ang gilapdon sa agianan taliwala sa bukas nga sira sa pultahan og kini 5 ka metros. Ang gilapdon sa ganghaan mismo 6 ug 2 ka metros. Sa tubangan sa matag lawak may babag nga nag-ali nga 2 sa metros ang gihabugon ug 2 sa metro ang gibag-on. Ang matag kilid sa lawak 3 ka metros ang gilapdon. Unya gisukod niya ang gilayon gikan sa likod sa usa ka lawak ngadto sa likod. Sa laing lawak tabok sa agianan og kini 12.5 ka metros. Gisukod usab niya ang lawak agianan nga miabot ngadto sa hawanan sa sulod og kini mga 10 ka metros. Gikan sa ganghaan sa atubangan sa lawak agianan ngadto sa sulod may gilayon nga 25 ka metros. Ang matag lawak sa isig ka kilid sa agianan may bintana nga nag-anam og kagamay paingon sa sulod. Ang lawak agianan sa sulod may samang mga bintana usab. Diha sa mga bungbong nga nagatubang sa agianan may gikulit nga mga palmera. Unya gidala ako sa tawo ngadto sa hawanan sa gawas. Libot sa hawanan may 30 ka lawak nga nagatubang niini. Sa atubangan usab niining mga lawak may agianan ug ang agianan nagsubay libot sa hawanan. Ang hawanan sa gawas nahimutang ubos kay sa hawanan sa sulod. Unya iyang gisukod ang gilayon gikan sa ganghaan sa hawanan sa gawas dapit sa ubos ngadto sa ganghaan sa hawanan sa sulod. Ug kini mga 50 ka metros.
Unya, gidala ako sa tao paingon sa amihanan. Didto sa amihanang bahin sa hawanan sa gawas, may ganghaan. Gisukod niya ang gitas-on ug ang gilapdo niini. Ang tulo kalawak sa matag kilid niini, ang mga bungbong ug ang lawak agianan niini, sama og sukod sa mga anaa sa unang ganghaan. Ang lawak agianan may sukod nga 25 ka metros gikan sa ganghaan ngadto sa sulod ug may gilapdon nga 12.5 ka metros. Ug ang mga bintana, ang lawak agianan ug ang mga palmera niini sa magsukod ni atong anaa sa ganghaan dapit sa silakan. Ug kini may 7 ka ang lawak agianan miabot ngadto sa hawanan sa sulod. At bang sa amihanang ganghaan may laing ganghaan paingon sa hawanan sa sulod sama sa ganghaan sa silakan. Ang nag-atbang nga mga ganghaan may gilayon nga 50 ka metros. Unya, gidala ako sa tawo ngadto sa habagatan ug didto nakita ko ang usa ka ganghaan. Gisukod niya ang mga bungbong ug ang lawak agianan niini ug kini sa magidak-on sa uban. May mga bintana libot niini ingon man sa sulod sa lawak agianan ug kini sa magsukod sa uban. Ang lawak agianan may sukod nga 25 ka metros gikan sa ganghaan ngadto sa sulod ug may gilapdon nga 12.5 ka metros. May 7 ka ang padulong sa maong ganghaan ug ang lawak agianan miabot ngadto sa hawanan sa sulod. Didto'y gikulit nga mga palmera sa bungbong niini, usa ka palmera sa matag kilid. Ug didto may ganghaan usab sa hawanan dapit sa sulod. Gisukod niya kini paingon sa ganghaan sa habagatan ug kini may gilayon nga 50 ka metros. Unya agi sa ganghaan sa habagatan gidala ako sa tawo ngadto sa hawanan sa sulod ug gisukod niya ang ganghaan sa habagatan ug sama kinig sukod sa uban. Ang mga lawak sa kilid, ang mga bungbong ug ang lawak agianan sa magsukod sa uban. May mga bintana libot niini ingon man sa sulod sa lawak agianan. Ang lawak agianan may sukod nga 25 ka metros gikan sa ganghaan ngadto sa sulod ug may gilapdon nga 12.5 ka metros. Ang lawak agianan nagatubang sa hawanan sa gawas ug may mga kinulit nga palmera sa iyang mga bungbong. 8 ka ang hagdan. Unya gidala ako sa tawo ngadto sa hawanan sa sulod dapit sa silakan ug gisukod niya ang ganghaan ug sama kinig sukod sa uban. Ang mga lawak sa kilid niini, ang mga bungbong ug ang lawak agianan niini sa magsukod sa uban. Adunay mga bintana libot sa mga lawak agianan. Ang lawak agianan may sukod nga 25 ka metros gikan sa ganghaan ngadto sa sulod ug may gilapdon nga 12.5 ka metros. Ang lawak agianan nagatubang sa hawanan sa gawas ug may mga kinulit nga palmera ang mga bungbong niini. Usa sa matag kilid ug may 8 ka ang hagdan niini. Unya gidala ako sa tawo ngadto sa ganghaan dapit sa amihanan ug iya kining gisukod ug sama kining gidakon sa uban. Ang mga lawak, ang mga bungbong ug ang lawak agianan niini sa magsukod sa uban ug may mga bintana nga naglibot niini. Ang lawak agianan may sukod nga 25 ka metros gikan sa ganghaan ngadto sa sulod. Ang may gilapdon nga 12.5 ka metros. Ang lawak agianan nagatubang sa hawanan sa gawas
ug may mga palmera nga kinulit diha. Sa mga bungbong niini, usa sa matag kilid ug may 8 kaang-ang ang hagdan niini. May usa ka lawak nga gisumpay sa amihanang ganghaan padulong sa awanan sa gawas. Adto didto hugasan ang mga halad nga sunugon. Sulod sa maong lawak may 4 ka lamisa. Duha sa matag kilid diin ihawon ang mga halad nga sunugon ug ang mga halad alang sa sala. Ug sa gawas sa lawak may 4 usab ka lamisa duha sa matag kilid. Busa may 4 ka lamisa sa sulod ug may 4 usab ka lamisa didto sa gawas sa ganghaan. Ang tanan 8 ka lamisa ug adto didto ihawon ang mga halad. Ang 4 ka lamisa alang sa halad nga sunugon gihimo gikan sa bato ug may gihabugon nga 50 ka sentimetros ug gilatdon nga 75 ka sentimetros sa matag kilid. Adto ibutang ang mga galamiton sa pag-ihaw sa mga halad nga sunugon. Ug may mga kawit nga usa ka dangaw ang gitas-on ug gihigot kini libot niini dapit sa sulod. Anhi niining lamisaha itungtong ang mga ighahalad nga karne. Unya gidala ako sa tawo ngadto sa sulod nga hawanan ug didto nakita ko ang duha ka lawak. Ang usa nagatubang sa ganghaan sa amihanan ug ang usa sa ganghaan sa habagatan. Unya giingnan ako niya. Kanang lawaka nga nagatubang sa habagatan alang sa mga pari nga nagdumala sa templo ug ang lawak nga nagatubang sa amihanan alang sa mga pari nga nag-alagad sa halaran. Sila mga Levita nga mga kaliwat ni Sadok nga mauray gitugutan sa pagsulod ngadto sa presensya sa Ginoo aron mag-alagad kaniya. Unya gisukod sa tawo ang kwadradong hawanan sa sulod ug ang sukod sa matag kilid niini 50 ka metros. Ang halaran himutang sa atubangan sa templo. Unya gidala ako niya ngadto sa lawak agianan sa templo ug gisukod niya duhag tunga ka metros ang gilayon gikan sa atubangan sa ganghaan ngadto sa sulod. 7 ka metros ang buka sa ganghaan ug usag tunga ka metros ang gilapdon sa mga bungbong sa isikakilid sa ganghaan. Ang lawak agianan may sukod nga 6 ka metros gikan sa ganghaan ngadto sa sulod ug 10 ka metros ang gilapdon. May 10 ka ang padulong niini ug sa isig ka kilid may mga dagkong haligi.